Alang lain kay nong. Makalagot. Ali sa video yan sa dibi. Di, tagyan mo na bata. Pagkuhan ko anak sa kong igsoon. Ako na kapag hindi ay. Mangigo kayo na kay ko. Para sa ba? Hindi mo matag-visitor ano yung. Ayun na, matay na. Lain na makakay. Huwag na makay ka. Ayun na ha. Pagdali. Hala. Lain lang ilang silang bata, uy. Mura manigpis-pis demonyo. Hala ka. Matured pagignaong ilang bata. Ina ni, uy, gahi na kay panit. Unsa kay gatos gipainom ani. Ang ana pag gid lipstick. Sa maning pag umangko ni kagawad, uy, bata pa igat na. Naka-rejuvenating pag gid ang naong. Sipat-sipat para ba yun oh? Gahi kay naong. Mani nga bata, lain na kay duwin-duyan ani nga bata eh. Wad lagpas nila wad. Lain kay naong imong bata oy. Lami kay kumuton nga bata, advance kay ang naong. Dako na kay tingog. Bata pa ni mura magkabaw og tingog. Alang lain kay nong. Makalagot murag imong nong. Hala. Mature dig na lang. Last na lang. Gahi kay panit. Bata pa gali naka-lipstick na. Gagurong-gurong yung simod ka. Pugong-pugong katawa.